I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Pangilom lagi mo! Pamati ako ninyo! Hilom lagi mo! Hilom! Hilom lagi! Usa ka makalipay nga balita ang ako karong ipahibaw ninyo. Paminaw ka mo. Nahibaw ko nga gusto na mong makadungog sa akong mayong balita. Mao nga paghilom mo. Dali alagi. Aron makadungog o makasabot mo sa akong isulti, ha? Paminaw. Paminaw. Paghilom lagi mo! Mao kini ang maayong balita gikan sa kong anghel. Ha? Kamong tanan nga way puas ang pag-anhi. Labi na katong wa mag-usab-usab sa ilang mga huna-huna. Apil ko. Oh, katong wa magbalhin-balhin og nagpabilin nga loyal nako. Apil ko. Kamo ang makadawat og dakong kabulahanan. Kamong tanan mabulahan. Kamong tanan mo asenso. Apil ko. Kamong tanan makadawat og mag-awas-awas nga grasya. Pero Alay. paminaw mo. Sa di pa ninyo madawat kining mga kabulahanan nga akong gihisgutan, Siya man na. doon na una mo'y buhaton. Unsa? Mauna ilang istorya dito sa krasada. Nga kinahanglan kuno kada member, muhalad og kwarta sa gimong altar ni Paing. Ang grasya kuno nga madawat, mag-agad sa ihalad. Nga sa ato pa, kung gamay rag ihalad, kung muhalad na kag sinsiyo, ayaw yung pagdahom nga makadawat kag polymer banknotes. Ano siya ba na? Ay, kana kung bag-orong kwarta imo? Di na ba yan napapil di bangko ang mga bagong kwarta? Polymer ang material nga gigamit ana, dili na papil. Mao na ang tawag ana, polymer banknotes. Kanang murag O plastic? dili na paper pails. Oh, di ba? Okay. Oh, Okay. wa kaila. Wa kaila. Kanang murag plastic lagi? Oh, kana. Ay, lagawa gini akong igsoon eh. Igsoon ba ta? Gagaw. Hoy, kamo ba? Kamo duha ba? May yung pakungon mga yabag ug kamo duha. Igsuon yun mo. Pero balik ta sa imong gibalita buboy. Balik Balik ta. Eh. Daan pagyud ko. Daan pagyud ko. Nga mo padung ginas pangwarta ang gimik-gimik ni Paing. Grabing pangwarta ni Paing ana. Kaya mga tao mo tuo man gyud na. Labi na nga naghisgot nag-asinso. Grasya, kabulahanan. Mao ba gyud na weakness sa mga pobre? Yay, tiiski. Bitaw. Tiis kay gyud. Si Tiski, oy. Ah, Awa rin Tiski, eh. Murang kay kabayo. Unya, kining imok. Unya, unsa man, magpakailom lang ta ini. unsa man gusto nimo? Magsaba-saba ta? Pagtarong ba? Bitaw kuya, tarong ko diha. Unsa man gusto ninyo? Maghilabot ta? Ay, dili man ta manghilabot. Manghilabot ra ba? Manghilabot og manghilabot. Lahi man na. Lahi gyud na. Oh. Lahi siya na manghilabot. Lahi gyud na. Lahi siya gyud manghilabot. Oh, Lahi sa gyud na. Lahi siya nang hilabtan. Lahi sa gyud na. Sige, palayo. Balik ta. Sige. Klaro gyud ang binuang kang Paing. Gigamit pang Ginoo. Wa ka bae. Ito na lang kalimtan ko. Pasag na nato nga kuan na may mga otoridad nga mulihok, di ba? Ang barangay, ang simbahan, di ato pasagdan. Pero doon naman sa te responsibilidad nga mo educate sa mga tao. Di ba imo? Correct na. Og mo badlong sa mga badlongon. Istoryahon nato mga tao. Badlong nato sa paing. Oh! Kamo lang uroy. Di lang ko. To anang mga tao Paing. Ato nagisod ang dakong kahon na para mahibaw-an natog ase mas dako ang gahapon ba o ang karon. Aw labing siguro ma. Mas dako gyud ang atong kita karon kay mas daghan mang mga tawang nihug sa ilang mga halad. Gahapon di pa man kayo to daghan.
Pero naabot gihapon tog 9,000 gahapon, uy. Ihayas ang kwarta ninyo, Grabe. Oh, Ah, makatuog sad uroy ka paing no? Di sa katulisokon sa imong konsensya sa? Bitaw. time paragod. O sa may problema ninyo? Nasuya mo? Di man tingali angay ikasuya ang pagpanunto sa isikataw ng sabil. Bitaw, bitaw. Unsa may imong ipasabot nga nanuntobis mga tao, ha, Boboy? Dili day na panunto nang. Aw. Oo, dili day na panunto. Pangilad ra. Bitaw. Tarong amin ninyo gistorya, ha? Shh, ma. Suod na dito, ma. Ako ray bahala ini nila. Ang kahon, ma, ang kahon. Oh, Ala. Okay. Mangutan na ako ninyo. Oh. Oh. Nganong nakaingon man mo nga nangilad ko sa mga tao, ha? Nakakita mo nga ako silang giilad? Wa may kakita. O niya. Nganong nakaingon man mo nangilad ko? O nga wa man mo kakita. Tungod kay, mo nagisultis mga tao. Nga imo silang gipasaligan og grasya og pag-asenso kon muhatag sila og halad. Og tungod ana, nakaingon na mong nangilad ko, ha? Oh, Tungod lang sa istoryas mga tao. oh. Gani ang istoryas mga tao. Wa gyud maghisgot nga nangilad ko. Base sa gisulti sa mga tao, mao nakaingon mi nga nangilad ka. So, inyo nang kaugalingong opinyon. Yes, Your Honor. Ikaw ba? Nganong naingon man kang Your Honor? Naman, mura mo ko sa congressman mo tana. Kulukoy mo ka, uy. Akong usbon ha. Oh, Inyo kong gi-accuse nga nangilad. Base lang sa gisulti sa mga tao nga wa gyud gani maghisgot nga nailad sila. Inyo ra gyud ang pagtuo. Inyo ra nang hunahuna. Oh, bitaw. Amo bitaw ning una-una. bitaw. Lain sa kay imo. Bitaw. Oh. So, imo kong gi-judge. Bisan wa kay ebidensya, biya. Ang imong pagkondisyon sa hunahuna sa mga tao, iko na ng ebidensya paing. Imo pa man gani gigamit ang Ginoo. Oh, kanus amo ka ni... Kanus amo ka nakakita nga ni gamit ko sa Ginoo, biya. Og nakadungog ka ba, ha? Aw, wa tingali nimo ilitok mismo ang Ginoo. Pero ang imong paghisgot og anghel, nagpasabot na nga imong gipatuo ang mga tao. Nagkikan sa Ginoo ang imong gipanulti. Wrong yun ka, biya. Very wrong. Lahi ra gyud ang Ginoo og anghel. Ang Ginoo, Ginoo na. Ang anghel, binuhat ras Ginoo. Mao nga ayo gid pag-ingon nga ang anghel nagpasabot nas Ginoo. Lahi ra gyud kina. Ang ako ra gyud gisulti sa mga tao nga the more you give, the more you receive. Sayo pa din na. Tubagalan ko yes or no. Unsa man? Sayo ba to nga akong gisulti? Kay bawo ka paing. Ay nag-explain biya. Tubagalan ko yes or no. Dautan ba nga akong gisulti nga the more you give, the more you receive, ha? Yes or no? No, Your Honor. Utro mo sa gani kang niingon o Your Honor ni Paeng. Ha? Miingon ka biya? Gitawag ni mo Your Honor si Paing? Buboy may gaw na una ay. Naunsa man taon mo eh. Na, gara na tog samot si Paing. Gikatawaan ra bitaw mi niya. Mura mong siya congressman kung makapangutana na mo, kuya. Na-intimidate yun ming biya. Grabe ha, no? Mulang. Kuya, may success mo sa inyong toyo. Ay, wa. Wala diha! Eh, Wala diha man kayo mo. Hmm? Digin mo papugong. Nagpadagin mo sa oros, nag-uros-uros ninyong kalagot. Isog kayo mo. Pero pag abot ditong Paing, wala. Upoy-upoy na mo. Para kuya. Gipa apologize pa yun mi, kuya. Ha? Oh. kay Apologize? kaningon maming nangilad siya. Mao nga gipa apologize me. As ka, no? Nagyon sa man ninyo pag-apologize. Yun sa ganito na to, biya. Buang na. Ay, ikaw lay sulti diha. Asa man, nagdungan mo? Nagbinagsa. Yun sa lagi ninyo pag-apologize lagi. Bibi, ako na lang, Bi. Sige, Ako ikaw na lang. na. Sige. Oh, Yun sa man. O ikaw, Bia. Yun sa man nimo. aw, ningon ko. I apologize, Your Honor.
Paing, sa akong tanaw ba, murag mas dako man tagkita karon kaysa ato mga dato ang imong mga pasyente. Dinagko tuod ilang hatag, pero wa man sa tumagdugay. Maugid ma. Abi mo gud mo ma. Mas daghan man gong pobre kaysa dato. Og daghan kayo ang gustong mo asinso. Mao nga naningkamot sila nga mohatag yun sa ilang mga hanad. Daghan yung gusto nga mo asinso nga dili maghago. Mao na ma. Mao nga ayaw gyud ka guilty kay wa kita makasa. Igo ratang midiskarte. Pero Paing, diskarte day gihapon ni. Unsa man day ma? May anghel man kang nagabay nimo. Dili sa ni matawag nga diskarte, uy. Igo rasad ko kang mipatuman sa kabubuton sa anghel. Dili ba, Paing? Bitaw. Gamaya na gyud mo anhi ni kuya eh. Pero, huwag man na magkuli mong kuya. Tanawa. Huwag ko'y nakitang kausaban siyang pagtagad sa mga tao. Napagkani uban diya nga mga balinting. Bitaw. Nami daghan. Buutan gid imong kuya, no? Layo ra kay ka. Grabe ha sa nimo. Lawgawa sa nimo ha. Mangambos man sad ka. Sorry. Hala! Nausa man ang mga tao? Namahawa lagi sila sa ilang paing. Ni paing mo lagi sila din eh. Hala. Bitaw mo. Ngano man na sila? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!